subo ang nahitabo sa pagtumaw sa coronavirus kay ang naandang buhatonon wala na mahimo. Apan alang sa ubang pamilya nahimo kining taytayan aron magkasuod pa ug mapalambo ang susama nilang talento. Sama na lang niining magsuon sa lungsod sa Dalaget. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Don't stay away for too long. Don't go to bed. I'll make a cup of coffee for your head. Kining TikTok mashup sa magsuong palangi nga gipost sa social media miani og 798 ka mga shares, 18k ka mga views ug 2.8k ka mga reaction. Samtang miani usabog 8.4k shares, 351 ka views ug 16k ka reactions. Ang ikaduha nga post nga K-drama soundtrack sa miagi lang simana. Wadamhan ni Cleo nga iyang gipost uban sa mga magsuon sila si Mia, Charika ug Japheth mag-trending. Kay pamaagi lang unta nila kini aron pawa sa kalaay ug banding usab nilang magsuon. Kami sa una kay sigaron mixed eskwela, nya di kami magpuyog, i-enhance gani dayon imbis nga magawas-gawas may ma-violate para ma-flat ko ang kanang ang curve sa ani sa COVID kay among gibuhat ang among hobbies nga dili mi maka-violate gani video and exercise jamming kumaron tulog. Pamilya sila sa mangantahay. Gani kabisado nila ang paboritong kanta sa ilang inahan. Down my creation and the only explanation I can find is the love that I found ever since you've been around. Your love's put me at the top of the world. Ug niya usab sila'y kanta alang sa mga frontliners ug sa mga nagserbisyo alang sa tanan. You ran for me and the entire human race. There are people dying. If they care enough for living, a better place for you and for me. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.